Sirach 3. Mga kabataan, pamatiya ako ang inyong amahan. Buhata ang akong isulti kaninyo og mahilayo kamo sa kadautan. Kay ang mga amahan gihatagan sa Ginoo og awtoridad ibabaw sa ilang mga anak, ug ang mga anak gihatagan sa katungdanan sa pagtahod sa ilang mga inahan. Kung tahuro ninyo ang inyong amahan, makabayad kamo sa inyong mga sala. O kung inyong pasidunggan ang inyong inahan, nagtigom kamo o dakong bahandi. Kung tahuro ninyo ang inyong amahan, ang inyong kaugalingong mga anak, maglipay usab kaninyo o ang Ginoo, magpatalinghog sa inyong mga pag-ampo. Kung tahuro ninyo ang Ginoo, pinaagi sa pagpasidungog sa inyong amahan o sa paglipay sa inyong inahan, magpuyo kamo og taas nga kinabuhi. Tahura ang inyong mga ginikanan sama nga sila inyong mga agalon. Pasidunggi ang inyong amahan diha sa tanan ninyong buhaton, ug isulti aron madawat ninyo ang iyang panalangin. Sa paghatag sa mga ginikanan sa ilang mga panalangin, naghatag sila kusog ngadto sa mga panimalay sa ilang mga anak, apan sa pagtunglo nila sa ilang mga anak, ilang giguba ang gisukaran niini. Ayaw gayud pangitag dungog alang sa imong kaugalingon, pinaagi sa pagpakaulaw sa imong amahan, kay wala kay dungog kung maulawan siya. Ang imong kaugalingong dungog nagikan sa pagtahod nga imong gipakita ngadto sa imong amahan. Kung ang mga anak dili magpasidungog sa ilang mga inahan, sila mismo maoy maulawan. Anak, atimana ang imong amahan inig katigulang na niya. Ayaw siya hatagig kaguol, samtang buhi pa siya. Kaluy siya bisan kun ango-anguho na siya. Ayaw siya tamaya, tungod lang kay ikaw malig-on o maayo paglawas. Ang Ginoo dili malimot sa mga kaayo nga imong gipakita ngadto sa imong amahan. Makatabang kini kanimo aron kabayran ang imong mga kasalanan. Kung anaa ka sa kalisdanan ang Ginoo, mahinumdum sa imong kaayo o mutabang kanimo. Ang imong mga sala mulanay sama sa yelo diha sa mainit nga siga sa adlaw. Siya nga wala magtagad sa iyang amahan, nahisama sa nagpasipala sa Ginoo ug siya nga naghatag og kasuko sa iyang inahan, gitunglo sa Ginoo. Anak, pagpaubos diha sa tanan mong buhaton, ug ang mga tawo malipay niini labaw pa kay sa mga gasa. Sa magkadako ikawng tawo, kinahanglan nga labi kang magpaubos, unya ang Ginoo mahimuot kanimo. Ang gahom sa Ginoo dako ug ang mga makaobsanon nagpasidungog kaniya. Ayaw sulayi pagsabot ang mga butang nga malisod ra kaayo alang kanimo, ug ayaw susiha ang mga butang nga dili makabot sa imong katakos sa paghibalo. Palandunga ang balaod nga gihatag kanimo, dili kinahanglan nga mahibalo ka mahitungod sa mga butang nga wala ipahadayag sa Ginoo. Busa ayaw paguna-una ni anang mga butanga. Sa pagkatinuod, ang gipakita kanimo dili naman gani matugkad sa salabutan sa tawo. Daghang mga tawo nga nahisalaag tungod sa ilang kaugalingong mga pangagpas. Ang ilang sayop nga noona nakagugot sa ilang mga panghukom.
Ang kagahig ulo sa katapusan magdala kanimo ngadto sa kagubot. Kung magpuyo ka diha sa peligro kini maoy makapatay kanimo. Ang tao nga gahig ulo mabug-atan sa daghang mga problema. Ang mga makasasala nagpadayon pagdugang sa ilang mga sala. Walay kahupayan ang kasakit sa mga tao nga mapahitas-on. Ang kadautan migamot na diha kanila. Ang maalamon nga tao makakaton gikan sa mga sanglitanan o mga pasumbingay. Mamati sila pag-ayo kay buot man silang makakaton. Ang paghatag ngadto sa kabus makahulip sa sala. Maingon nga ang tubig makapalong sa usa ka nagdilaab nga kalayo. Bisan kinsa nga magtagad sa uban, pinaagi sa mga buhat sa kaluoy, naghuna-una sa umaabot kay makakaplag siyag hinabang kung moabot kaniya ang malisod nga mga panahon.